Banana Q, toron! Pinaypay! Banana Q, toron, pinaypay! Saging mo diha, saging! Pinaypay! Okay, sige. Kombate! Gamay na lang na akong saging. Hapitan ni mahurot. Baliton untan ni pero wag ko masugot. Kay alang na lang ni sa akong pinangga. Doon lang ako sa ila. Hala, ito na siya. Siya ka lang naa sa bintana sa ilang bahay. Carlos! Nagkakita siya na ako. Hi, Nelia! Hello, Carlos! Dali, gawaso na. Gibil lang tingag saging. Okay. Carlos! Lilia. Dali, dayon. Ayaw lang. Lisod na kay bakitan kung tatay Carlito ni mo. Ay, taas sa likod sa bahay, uy. Nagsihapyod sa iyang mga manok igtatali. Mau ba? Dali na, dayon na diri. Alin lang ko ta sa inyong tugaran, God. Naman bitay bangko din nga taas. Sige, ikaw ang bahala. Idlas ug lagsik na kung kitayupan sa aso sigarilyo na. Kondisyon kini akong talisayon nga manok igkatari. Karong Domingo, wa na. Kumbati na ka, ha? Ipusta ko nimo nga akong senior citizen assistance, ha? Sa gobyerno. O ang akong pensyon nining buwan na. Maong... Uy, pahit sila, ha? Anaa sa imong mga tiil ang kapalaran sa budget ko karong buwan na, ha? Mapildi gani ka, maputos kita sa utang. La, hola. Nakasabot ang talisayon, da. Sabot ka, no? Ha? Uy. Unsa ron? Uy. Katawa ang gikik mo sa kong anak, nga si Nelia. Ug sa trabong kong si Carlos, nga manindag saging. Magsusi ko. Tinaadang imong gisulti, Carlos? Wala Nelia. Katkaton ko kanang naglagiti nga adlaw. O ihapak ko sa imong bilahan. Siya dili ka lamian. Siya ba? Ate, gid ka siya, oh. Pagsugtan na lang ko, Nelia. Og himuon ko ikaw reyna sa kong gingharian. Sugda si mong tigol! Atay? Usi atay! Atay batikon. Lami ka ng adubuhon. Gusto ka ikay mo ya akong adubuhon, Carlos? Tay. Bangag sa ilong. Tarong, ha? Nabati ko ang tanan ninyong gipanagsultihan. Nangandoy ka diay sa kong anak nga si Nelia, Carlos? Kung saan na lagi ikaw ang mga anak ni Carlito. Buwak gid siguro ng itlog nimo. Pilosopo! Carlos, uy. Akin eh. Hala kasuko, Noy. Ipakatawa talaga, Noy Carlito. Stricto manggod kayo ka, Noy. Mao ba, gipakatawa ko nimo? Oh. Mao ba? Dili katawanan ang imong joke. Karaan! Bangag sa ilong. Bangsilo. Nangulitaw ka sa akong anak, ha? 333. Titititri. Kana siya, Noy. Kuna na siya sa ulagin, Noy. Uya! Unsa may ipakaon mo sa akong anak? Saging? Bahalag saging, basta labing. Unsa? Unsa to'y gisulti mo? Bahalag saging, basta labing. Hoy, Carlos! Pauli sa inyo. Karunda yun. Pagali! Ha? Impronto! Enseguida! Tay, Carlos. Pag-ilo, Nelia! Ah. Ha? Bahalag saging basta labing, bayano? O ikaw, Carlos? Saban? Sige, huwag mo. Sibat na! Kaon kag saging, Noy? Oo, kaon ko. Palit mo. Adto na ko, Noy. Karaan na yun, Way batasan! Ay, nagbalik niya! Ha?
Tay, kalma lang gud tay. Nang sa makay atakihon ka baya ng kalaki nimo. Nay mibukad og samot ang imong ilong nga bukad ng daan. Bangag sa ilong! Ikaw bagi kumidyahan na bug kang Carlos tay. Naon, nagbilin siya daghang saging para imo ko no. Kani para imo ni. Niao. Nawadaan ako gana. Tay. Balag saging basta labing. Pas mong labas si mo anak, Nelia. Pero tay. Sipiro. Nakagusto man ko kong Carlos. Bangag sa ilong! Paitang may Carlito eh. Huwag siya makauyon ako para siyang anak nga si Nelia. Ay, ganun di makasya na ako. Nga Carlos gud ko. Unya siya Carlito. Muramig amahan og anak. Unya parehas men gwapo. Pastilan dolor. Ay. Nelia lang ka. Sugtun la ko nimo. Kalipay nga hilabihan ang imong maangkunday. Dili tagit ka pahilakon. Fix man. Mamatay ang mga marites. Ubay-ubay buhol na kining natigom na kong kwarta. Malag mga sinsiyo. Halos mapuno na kinita ng haligi nga kaway ng akong payag. Mao kini ang bunga sa akong pagkugi og tindag saging adlawng tanan sa kadalanan. Pwede na kay kong magbinyo. Og sinilyang ako pinalangka. Siya ang gusto kong ladon sa altar sa kaminyoon. Siya lang. Ug wa nay lain pa. Oh. Nelia kong pinalangka. Ay. Kanindo tan-ahon sa buwan. Full moon na kini. O klaro kaayo, daghan kaayo ang mga bituon. Ay, kisa maron? Nelia. Hala, si Carlos. Siya ka na nagpahipi sa punuan sa kamunggay. Gikamay ko niya. May kaya natog na si Tatay Carlito. Muampak ko din sa bintana. Aron dili siya makabantay. Muhinay ko kat-kat. Hala ka. Hala. May kat-kat siya sa bintana. Lawgawa ni mo eh. Miyambak makas bintana mo na makagabat. Lisod lang gudog. Ato ko sa putan mo, Agi. Sakpan niya kong tatay. Mauno. Ito. Pero, wabay ako'y plano nga mga sawa o piang. Charot. Joke ka. Dali, uban ako. Gigulitan man ko kunin mo. Tara. Asa ta? Tabahan nun ka. Unsa? Muuban man ka. Ay, di ko, uy. Ano naman? Ikaw pa, panangin utarong tatay, aron may problema. Ay, Diyos, di na masugod sa tatay ni mo kung mananggit pa ko. Kay kontrapartido kaya na siya na ako. Ikaw ba, sawayi lang, good? Hindi ka mo ba na ako? Ay, di lagi. Ay, mas may pag maghikog na lang ko sa punuan sa kamunggay, eh. Ayaw diha, uy, kay dali kayo lang mabali. Ilong sa bangag. Adto sa punuan sa Nara. Adto dito ay, ligon kayo na. Unsa? Bitaw, joke lang, uy. Ikaw ba? Joke lang sa itong ako, good. Charot. Bitaw na, Lia. Kining puno na ang mga haligi sa akong payag sa mga sinsiyo. Daghan-daghan na gitang tong akong natigom. Ang kumbate na ni. Pakasal na ta. O pag ganit ka sugta, kasal na dayon? Ano gani, sugtan na rin ko aron uyab na ta. O sige, gisugot na ta ka. Yes! Yes! Yes, uyab na Mignelia! Uy! Saan pa ako ni mo? Mangalit magkagis na ko, good. Namumapdos gani ko na. O para ba ta makasal? Bangag sa ilong.
Saan ba pagmabdos ni mo? Akis naman to. Oh, anak day na. Oo eh. Sorry. Kuan karon pa mo ko makasway ug uyab gud ni akan. Mo ba? Mo pa gid ka makasway? Wa pa taon. Oh, hala. Kung mao na, ang wa pa kasway, panway. Patuloy mo na ako sungayan ug ikugan. Ikaw pa. Dali na. Uban ako na. Asa man lagi ta? Ato tas kasakingan. Sagingan? Wanong man? Dito din eh, kay makita niya tang tatay nimo. Kung maminta na to. May dito sa kasagingan sa luyo sa imong bahay kay way bintana dito niya safety ta. Pero... Sakay na. Ah? Oh, dali na. Tanawan nilya. Lastar kita nga nagyaka din sa unas, di ba? Oo, Carlos, sa baa sa unas, uy. Nga naman ka, katol ang imong tutunlan? Kuan, tanawar ko ng langit nilya. Nindot yung tanawon ang mga bituon mo. Bitaw. Nindot yat bitaw. Ay, So, kagilok-kagyakan mo ko niyo ako liog. Kagilokan itong ako ko eh. ubol-ubol ni mo. Carlos, gilok na napita, Carlos. Ay, ang sagun ni ate, ang sagun ni good. Ang sani. Ang sani, oy. Ako ni gitawag o what's the style? Jer style. Sakit ko. Katay siya. Ihatag ko mo ang langit. Carlos ba? Mubalitok ko. Mabalitok ka. Ano mo na kanina sa ubos? Wait, sorry. Kagilok. Kini mong mahawan. Kamayo ko. Uy, tisa. Ingon si tatay. Nabisan unsang kaway. Dili ko makakan si kuno. Pusukol siya kuno ko. Pusukol siya. Pusukol siya. Paro-paro-G. Oh. Kasayogay mo ng butong itlog. Lagi ka itlog, ha? Tayong lagi ka. Itlog, happy itlog. lang tay, happy lang. Nindot pagod ang kabuntagon tay. Ang dali na tay, anam ng pagkaon sa lamisa. Uy. Tuod, ha? Palihog ko kuha sa kong usa ka kaang sigarilyos kwarto nilya. Oo, tay. Uy, nga naman kanilya? Nga na day tay. Nakabantay ko ni mo ni uwahing mga adlaw, da? Nga? Pilmi naman kang nagkangka ang lakaw. Nga naman ka? Ha? Naon sa mga kanilya? Mura magkagpilming naturjakan. Ba ni tatay? Nagkangka ang makaglakaw. Anak dyan na, basay na na. Na-slide man ko ganiha tay sa saging. Saging nga hilaw. Ayaw pag-isgot og saging kay musaka nga akong dugo. Basta makadungog kong saging. Nga naman tay. Angang! Mahinumdum ko itong magsigi og pangulitaw ni mong si Carlos. Butan mo gud si Carlos. Buutan si mong kagaral. Naaw nga to ay, murag filming katuljakon. Tatay ko. Hilom. Tinood bitaw. Ha, pobre bagin ako. Mga ikaw, huy. Ano, sit. Ikaw, Manilya. Ha? Piliag yun ang lalaki, ha? Balag dato, basta gwapo. Naaday na. Naoy! Si Sir Bogart di ay kagwapo ato, ha? No, tiguang naman to tayo, Tiguang lagi. Pero sa batanon pa na, gwapo kay na kay taliw-tiw kay nag-ilong. Sa una lagi tay, panahon pang mampol. Bangag sa ilong! Kinsa maron?
ako susihon. Carlos, my friend! Sayas baka! Sayas baka! Si Maka! My friend, bakalso! Kamusta mo mi amigos, ha? My friend, naksuroy lagi ka. Jikiki! Jikiki, unsa man na? Gusto kay kwarta? Ay, kit sabi dili gusto kwarta, nga naman. Sideline mo eh. Ha, mo ba? Kiki iski? Ha? O siya kiki-iski? Kana! Kauban sa kano? Dugaya. Kaya na kumabot sa Yun upay. wala pa man kano. Hala, ilis na. Aron makalagaw na ta. Nag-brief ka lang, oh. Ay, bitaw da. Ay. Siwil itlog ko. Bangag sa ilong. Lilia! Niya Sir Bugard! Manto na ko! Oh, kakadiya, tay. Nga naman. Kadiya sa. Hmm, Ibilin din ni mong imong manok nga talisayon. bitaw no? Oh, awa. Mitoktugaok na. Muda o gining manuka kay kondisyon kayo. Mao ba, tay Carlito? Atod, daliw na. Ah, Ihatod una ko sa sakyanan ni Sir Bugard. ikaw na lang, good tay. Ay uban nilang gud ko. Kay malipay ni Sir Bugard nga makakita niyo. Tatay sa... Uy! Tingnan. Sir Bugard! Kumusta? Uy. Gwapo na ihapon. Mao gyud. Sir. Wala kay. Maring hapon, Sir Bugard. Uy. Mayong hapon niya. Kalipay ko makita ka. Kay matabanan na ako kamingaw ni mo. Ma? Sir Bugard. Sugto na ko ni mo niya. Ha? Di ka yun magbahay. Malipay ka yun. Promise. Tinuod ka? Malipay ka ko, anak. Nga ubo naman lang ganig-gahi ni mo, Sir Bugard. Bali mo Lilia, oy. Ay, sorry tayo, uy. Ano sa siyang gihutoy, may siyang maayo. So nagbalik bay. O, tay. Tana, Sir Bugard. May sayas box. Buwangan malagi ng dapita. Domingo, gudon. Kusog ang tari, ha? Diis. Ha? Diis. Daghang sultada. NPK. Ha? O siya NPK? Nahibaw pa ko. Daot ako dagay saging ititinda. Dito malindag saging din niya, ay. Ilong sa bangag. Ha? Mali, Usap. mali. Mag-usap ba dito din eh? Manugal? Manugal ta? Ha? Siya manugal. Manugal ba? Manugal? Kana. Pusta ba? Pusta? Oo. Manugal? Ako lagi hinin. Manugal para maklaro ni mo. Mara ka na nanggal. Oh. Pero, bay, sayas box. Ha? Huwag magkwartang dadi rin. Eh, labaw sa tanan, dili ko gustuan ng sugal kay nagtigom ko ron. Ha? Pisyo? Ti isyo. Ano sa mga? Tigom sa unsa? Alang sa mong kasal ni Nilia. Nilya, katong ibugay ka? Ha? Oo. O sayas, my friend Box. Gusto kong siya na ang babae nga dadon ako sa altar sa kaminyoon. Ako sa doon ako'y naibgan. Doon sa... Si Riz Tere. Ristiri? Oo. Taga-blackout. Pero, Ila-ila niya ko na, ha? Dama. Ila-ila. Ha? Mo ba? Ikaw Ay, sulti doon na na. talaga. Doon. Nagtuho ka lang yun nga sa'yo ng minyo-minyo. Oh, mo ba? Ha? Gasto taon kay na, oy, mo bitaw nga di ko magminyo, di nang butang nga katiyaw-tiyawan. Ay, hibaw man ko. Mabitaw nagtigom ko para sa mong kasal. Kasal ray imong gitiguman. Wa ka maguna-una kung sa gama ninyo kung may anak na niya mo. Ha? Mao ba? Makait ko mo, ano? Dirit ko maligas na. Ay, wag gid ko masayop sa pagdani mo din buwangan. Ha? Ano naman? Sigurado tang mga kwarta din eh.
Sigurado tamo daog? Lagi! Tiil! Tiil. Tinuod lagi! Oh, ano ba? Dali, uban ako! Saan man? Padultas buangan! Dali! Dagan tao, no? Dagan tao. Tingnan nga mga tao. Dagan lagi Manauray. tao. Dagan lagi tao. Sayas box. Manauray di ko. Dari sa manok? Oo, mau ni trabaho nga surebol ang pangwarta. Mao ba? Unya kung mingawang ka ng pagpanaod o ka ng tari, ha? Ang Kristo sab ko. Mga gaon ba? Kristo? Oo. Masad na. Ikablak ka. Tudloan ti kasta ng diskarte din eh. Kay luoy ko ni mo, kutob lang panindag saging imo pag ginabuhi. May gugot na tunay ko na. Oh, salamat. Bay Sayas. Magpakaod kong tari. Ining manok na kong talisayon. Halayas. Wild lima na, Boss Kalito. Basta ikaw, ha? Piki. Saan na? Pati kayo. Mama. Ala. Oy! Ni am laging sa bungkong dako. Mayong hapon, tay Carlito. Nanay, no, tatay ka man ako, ha, Carlos? Nabuang ka niya? Di tamang ka anak? Gusto man ko mga asawa ni Niliyang ay mong anak, tay. Ay, mabungkag lang ang tinapo kong palwa sa loyo sa bahay, Carlos. Ug matapos lang ang kalibutan. Pero nungka nga musugot ko nga masawa ni mo nga akong anak nga si Nilia. Baya ni mo, Carlos, do. Ikaw, nga pagpanindag saging lang may mga sawa sa kong anak. Tinirap saging, buyag! Pero, Noy, dili kay pagpaninda lang saging ang akong trabaho niya, pohon. Kay tudloan man ko ni Bay Sayas box nining pagpanawlog buwang sa manok igtatari. Iwa, Bay? Bay? Oo. Oo, Boss Kalito. Di kay pagpanaod lagtari. Pagpanaod buwang may akong itudlo niya. Lakip ng pagpangagaon. Kanang Kristo ba? Mauna. Ha? O kanang sa pag-drive o tricycle. Maog yun. Ha, muna. Maog yun. Maog yun na siya. Oh, nakadungog ka, Noy? Ekstador, masab ko. Oh, nakadungog ka, Noy? Buhaton ako ang tanan. Maningkamot yun ko para ko nga mo sinso. Para kang Nilya. Nailom! Pero, Noy, tay, Sam. Asin sa simong mata. Basta ha. Di ko makatugot nga ikaw ang mabana sa kong anak. Dili gyud. Noy Carlito. Di asayas ang kwarta. Bayad siyong pagtaod sa buwang sa akong manok. Yeah. Salamat din, Boss Kalito. Ako sumadaog, daw. Apil di. Kulting malasa. Anak bagi ng sugal, boss. Usahay boy na, usahay sa malas. Mau lagi. Ay, malpura mo. Ako tunong ko ka na ulo. Oo, mura. Pildi Pero, ko. wade. Pildi ko. Sige, ulit ako. Naguwat na ako sa sirbugat. Aha. Guwat ako. Kumati, boss. Noy Carlito. Hawa niya! Pildi ba ko, ha? Ayaw pagkalilisdan! Aron diliting ka mapahungawan sa akong malas. Noy, nagkasinabot kami sa imong anak ba? Disidido lagi ko mga asawa niya. Mahimo na kang papa. Tatay, ay, tiwas ha. Matuman ang imong gusto ibabaw sa patay kong lawas. Over my dead body. Oh, murag tiban. Noy! Noy Carlito! Noy! Ay, sayas box. Agad sa paminaw na ko. Mau ka. Paitan Bay, ka, boss. kining saan mo na ako, Bay Sayas box? Nahibaw ka nga nahigugma ko ni Nilya. Grabe nga akong gugma niya. Gusto ko mga asawa niya. Oo, nahigugma. 1 for 3. Oh, Nahigugma. Rambol? Ayaw, ana. Basta kinahigugma 1 for 3 na. I live by the code. Oh, Hindi ako sama, nagkasinabot man ka mo. sige naman gamig turjak. Bangag sa ilong. Kung mo na, itaban. Unsa? Unsa ni ka tinuod nilya? Nagkasinabot na di mong Carlos? Oh, tinuod na, tay. Nga sa ato pa uyab na mo? Oo, tay. Unsa ni ay? Oh, gusto na siya mga sawa na ko, tay. Nungka! Oh, Nungka gyud nilya. Dili gyud ko musugot. tay. Mahitabo na lang tanan. Ibabaw sa patay kong lawas. Gusto ka nga kong
Ako higala siyang gisulti. Gusto ka si Sayas, my friend? Ngatabanon ako sinilya aron matagan og katumanan ang among duha ka gugma. Ay. Gusto man siya usayop mo na kining akong buhaton karon. Makabahala na lang ni. Oh, Lilia. Padung na ko. Paabuta ang akong pag-abot. Saan ka nila? Nagtimi-timi ka man nilang kaon. Kuan, tay. Banati ng inununa, no? Oo. Paborito biyan mo. Oy, ngano ka? Giluod. Dili. Nasayop lang siguro ko snias kung huna-huna. Nasayop lang unta ko. Lilia. Nakakaon ka na ba ug isda nga bunguton? Tay. Dis oras na sa kagabion. Labing siguro natuog na rin si Tatay Carlito. Hain na maga si Carlos. Nadugay mas siya. O pa man maabot. Si Carlos, di ana. Mukat ka tadayon ko ining bintana. Carlos! Lilia, balik sa mong kwarto. Nga naman. Nagkahukom na ko. Tabanon ti ka. Charot. Lagi, tinuod na niya akong gisulti ni mo. Tabanon giti ka. Pero si Tate Carlito, Nagkita mi kaganyang hapon dito sa buwangan. O nakikisulti ko niya bahin sa atong relasyon. Nga dugay na kitang kining dugay na tanya gusto ko mga asawa ni mo. Pero wag siya gusto na ako. Nga ako mamayaman ni mo bana. Carlos, Bibadid siya nga maangkon na tika sa ibabaw sa patay niyang lawas. mo... Carlos, Kuyog na ko. Dalon ko ikaw sa amo. Kung dito, umulong ta mo sa kamalipayang pamilya. Pagkasanti ka. Ug himuon ti kang rayna sa kumpayag. oh, Carlos. May tricycle na nag-standby sa unahan. Mga akuhaan ang iyong mga bisti ay mga sinina. Ug magpalayo ta din eh. Animal! Ikaba ni mga anak, Carlos! Carlos, Tay. Noy, Carlito. Wag ni kong sayop sa kong hula-hula. Ikaw gidlaging kabungkuha ka? Sungkaban ka ni Nilia? Noy, sige kaingon ko na, Noy. Kapyat. Mahal kay na ko si Nilia, Noy, ang imong anak, Noy. Ugandam na ko siya pakaslan. Tinuod ka na, Tay. Nagminahalay kaming Carlos. Animal! Noy, Nagtuo mong paigo ng pagmahal? Aron mag-umol o gusto ka pamilya? buhaton lagi na mo ang tanan, Noy. Ako mismo, Noy. Ilom! Usi ba ka mo Nilia? Saging! Balag saging basta laping. Sige, balik ka na. Tay. Oras nga muuban ka ni lalaki, ha? Dilit lang ka ilhon nga anak! Ayaw na pagbalik na akong panimahi. Nakasabot ka? Tay. Ha? Isipon ko na ikang patay ni Lilia. Kung muuban kay ni Carlos. Mabdus na ko, Tay. Lilia! Laing binuhat kanay ko sa akong pana. Ako gud si Cupido, ang prinsipe sa gugma. Buset! Buset! Uy, kinsa kang bataa ka? Ha? Naulipon sa gugma, Katiguang na guli mo manulti. kay di naman ko bata. Mabuang ko ni mo. Ulisin niyo kay laom ng gabi. Bungol ka, Usa, wakoy bay. adi kang pauli. Ako'y pauli, buset!
Carlos, my friend. Tabut lawas naman lagi ni siya. Hay naman ang mga gamit o ganing mga sinidaan niya. Palagay sayas, my friend Box. Wala siya makahigayon sa pagkuha. Amo ba? WNK. WNK? Kawanay kwenta. Ang importante nga, diuban siya nimo, Carlos, my friend. Oo. Oh, my friend. Nilia. Igo na siyang pagkinak. Ay, kabala ka. Sa ngadto. Makadawat lang imong tatay Carlito nato. Ka, Carlos. Mao ka. Nilia. Kamingaw na nining akong panimay. Nag-inusara na lang ko. Wa na sinilya. Gitaba na sa tabong kong si Carlos. Nungka nga apason o pangitaon ko ikaw nilya. Kay nanaog kay ning baya pues. Pag-iisipon kay ikaw nga patay. Yes, Box. Dili ko magdugay, my friend, ha? Masada pa ko. Extra doon naman ta. Pliti, my friend. O siya ba mo di amigo? Tunay ko ta. Salamat kayo, sayas, my friend. Amping mo, ha? Amping! Mao din niya ang mga payag. Nilia. Huwag din hinato umulo ng atong pamilya. Carlos. Bananakyo! Turon mo diha, pinaypay! Bananakyo! Kyo banana! Turon, pinaypay! Saging mo diha! Saging! Tagas tambok! Kadit ha. Relax lang. Makals. Mahina ang kalaban. Maapod na lagi mong tanan. Sa'yo mo? Turon? Kanang mananakyo nga way kamay. Ay, kumbate! Kadaling nahurot sa kong gitinda nga saging. Paspas kaayo. Paspas nga pagka halin sa kong mga tinda. Pagkatulin sa katuigan nga milabay. Di amoy, 7 na kabuk ang among anak ni Nilia. Dola ko sa amo. Carlos! Oh, si Nilia karong nagparinggit. Carlos! Murag to magagikan sa among payag ang iyang tingog. Pagdali ko, atundan ako siya. Lilia, langga! Langga si mong mata. Lablab. Aray! Ano man ka? Agay! Ano man ka? Nansa di ka? Noon sa si mong mata. Nanay Tay! Nanganak na tingali na si Nanay Tay! Mo ba mga anak? Duri may pasula ugti? Magdali, Carlos! Magdali! Ay, napag-ihapan ni mo mga anak niya. Dadanak ko sa center kasi kita kayo! Kaanak ko, nako! Saan siya? Lihok na tao na! Nilia! Sa pagkapaingan! Namisod ba ka sa itong kwarto? Ha? Kwarto na niya? Ay, habas nila. No! Tatay Carlos, matagalasot! Si Tatay kinatarantay! Noon sa magkaoy! Matarantar pa ba ka, Carlos? Kaya kawalo na rin akong anak! Bas tao na! Andun ako! Kinahanglan makakita dayon ko og kasakyan ni Nilia paingon sa center. May tricycle. Parahon ako. Para! Wow! Carlos, my friend! Sayas, my friend! Ikaw mo din na! Naghangos ka lang, God! Kidding, bye. Dadami sa center, si Nilia, mga anak na! Nasab! Carlos, Winter! Uy, hala, ang amigo mo din na akong doktor, si Doc Rex Samsom. Doc Rex! Uy, Doc!
Di naman sa lagi mo, Carlos. O, Dok, kay mga anak si Kuan Nilia. Nasab? Lagi, Dok. O, ikapila naman na. Ikawalo. Isos. Nanguros na. Makapanguros masagtani mo, Carlos. Sige na, dali na, kitingalig. Dias tricycle na mga anak imong asawa. O, Dok. Nilia lang ga, lablab. Lalaking atong ikawalong anak. O niya, ang sa may ipangan mo niya. Do. Ha? Do. Nya, duha na silang imong ginganlan og duho. Ha? Malipat ta ana oy, kumunda ko na sila niya. Saom na to pagtawag anak nila. Adili man. Kay na may tono. Ha? Sama ini. Ah? Kung manawag ko nila, muingon ko nga, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Ana, kumpletong nota. Ikaw ba? Yaman. Di mo man imong kanta ang mga pangan sa to anak uy. Mas may na, aron di ta malipat. Dili ta malimot ba? Lain masugod kaayo kung ato ipangan nila numero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ug 8. Lain na gid, di ba? Maklaro nga walo jud sila. Oh, klaro gi kayo mo nga gingalan na nako sila Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Nya man sa man ni kumpleto naman ang atong mga anak Carlos. Igo na kana sila uy. Dili na taon nato na punan. Yung saon man nga inig handos na ako, burot masabdan ka. Diyan Dapita. Expert ko na. Expert ko na, Carlos. Oh, Doc Rex Samson. Sa gikingon ko na, Diyan Dapita, eksperto ko na. Carlos Nilia. Maong tudluan ko kamus pinaka-epektibo o pinakaluwas nga pamagi sa contraceptive family planning. Unsa man, Dok? Dili lang ta ko gusto mga anak pa dok, pero di man gyud kapugngan dok uy. Sundanon man jud kaayo ko. O mahadlo ko anang family planning good dok Rex. Sama anang inom-inom pa ta og pills. Saon lang taon kung malimtan. Mana? O ka sa paggamit og kondom. Ay, dugang-dugang lang na sa gasto. Nya masipyat lang gyapon. Gamit bitaw ko ka ng kalendaryo sa una. Sipiat mong gyapon kay may mabdos man ko. So, ay ang implanon method sa family planning. Ah? Implanon? Implant method? Oh. Mo ba na dok? Kanang implanon method. I-insert o kanang i-implant lang kana sa ubos nga bahin sa imong bukton. Mura ra gyud na gidakon sa usa ka stick sa posporo. Ano lang ba? Gamay lang. Nya labing dugay ana. 5 minutos aron ipahigayon ang maong procedure kay minor surgery naman. Og siguradong may tulo ka tuig ka ng proteksyon nga di ka mo mabdos. Mo pa dok. Pero madlok man ko dok tingali delikado na. Wa kay angin kadluka Nilia. Sobra sa 99% nga luwas gyud gamiton ang implanon method sa family planning. Dili ko mo mabdos sud sa tulo ka tuig. Yes, tinuod ka na. After 3 years, kung mo-expire na ang i-implant ka nimo, igo lang ka ng ilisan. Og naanasab kay proteksyon nga dili mo mabdos sud nasab sa tulo ka tuig. Repeat lang ang process every 3 years. Mao ba dok? Gawas pa na. Wa ka na hunahon pa nga inom og pills o unsa pa ng uban nga methods nga dili kay epektibo og luwas nga mga pamaagi. Kana, Doc Rex. Ganahan mi ana da. Pero hibaw baya ka nga manindahir ta og saging sa lakto pa. Pobre ra gyud taon mi. Naglisod nga gani mi permi sa pagbudget sa akong kitaan lang sa mong pagkaon o panginahanglan. Asa man tayo ibayad ana? No worries. Nga naman dok. Mao ka na higingos gan karon sa atong pinalanggang mayor sindo dudoy sa banal labad-labad. Iyang programa nga libre makabenepisyo ang mga tawo ning dapita sa implanon method nga family planning. Kanindot ko di ay. Maong ipaygayon tadayon ang implanon method ha. Iimplantahin sa imong bukto nilya. Og I'm sure successful na unya ang inyong family planning. Salamat, Doc Rex. Salamat dok. Ay, gaw bas palipot.
Batasanon na gyud ako papanlimpyo permi din sa tuang tukaran Carlos kay lisod na. Di kusog dara basab ang dinggi karon. Mao gyud. Isod ng mga sakit ha. Ilabi na ang mga bata. Wala ba taon tayo budget para sa emergency kung simba ko. Mga unsa ta. Wala tayo pambayad pang hospital. Ang imong kita halos kuwangon pa sa atong budget sa kaon. Kay daghan naman kay tag-anak. Uy, tuod. Tuig naman ang milabay pero upad ko mumapdos no. Epektibo gyud itong implanon method sa family planning. Di ba? Mga angay lagi niya magpasalamat ni Doc Rex Samson o di Mayor Rosindo Dudoy sa banal. Labad. Husto ka. Lagi husto ka, Carlos. Ipanabi ko gyud ni sa akong kaila og mga higala. Aron sab sila mo gamit sa implanon method ba nga family planning. Tulay. Arin ako. Oh, asam ka? Sa buwangan ko, Domingo ba yaron? Kusog kaya rong sultada. Kamao na ba ikaw nga mutao do kining tari, kining umbana. Tinuluan ko nini by Sayas Box, my friend. Oh, nagdami lagi kag saging. Aw, sa gihapon, sideline maghapon papanindag saging. Extra income man na. Sige, aris ako day. Nya, magkita na sa buong tatay Carlito dito. Ay, permi mami magkita dito, pero di man siya matagal na ko. Sige lang, okay ra. Basin sa ngantong to, makadawat ra siya nato. Bitaw, mo kanay kanunay na akong giampo, Carlos. Sige, arin ako. Amping, Carlos. Ay! Ay! Sama to? Hapit na palang ibangga sa payag ang tricycle. Nelia! Nelia! Sayas ba, Daddy? Ngano kayas? Si Carlos! Ha? Aksidente naligsak! Kunsa? Tuwa si Carlos sa ospital! 50-50 ang kahintang! Ginoo ko! Ginoo ko! Kinalay ko nang maoperahan ang tiil ni Carlos. Mau ka na, Nelia! Utlon gyud ang iyang usa ka tiil kay mao kini nalatay sa kyanan niya, nakaligis niya. Kita, napislat in taon ang iyang tiil. Ha? Ug ang nakapait kay wa masayri kung kinsay nakaligis niya. Gihitan ran si Carlos, my friend. Nagkinahanglan og akong kantidad sa kwarta ala sa iyang operasyon. Asa ba ko kwarta ala ni ini, Sayas? Nga pobre naman taong kaayo mi. Nay gamay tigom-tigom na ko, Nelia. Tampunin ako ninyo. Mao ka na tanan nga akong kita sa pagmamasada. Ingon man sa pagpanaod akong tari ba. Tanang buwang. Muna. Unsa man lang ka, Iyas? Ilang ko kabalaki. Ulitaon ko. Wa man ko sugta ni. Dire. Magamit ninyo. Salamat kaayo ini, Sayas. Pero kuha ra kaayo ni sa dakong kantidad nga gikinahanglan karon ni Carlos. Ay. Nya, usa may plano ni Moron. Tay! Ikaw, Tay! migakos man ko kanako. Nganong ni aka, ha, Nelia? Nalimot ka ba sa akong giingon kaniadto? Nga wala ko'y anak? Gipakasama na tikang patay! Nagkinahanglan ko di mo karong higayuna, Tay! Ha? Karoon na lang? Suod sa pilakatuig nga wa gid ka magpakita nako. Hay naman itong tilog saging, ha? Ang tindilog saging nga mas gipalabi mo pa kay nako nga imong amahan. Tuwa siya karon sa ospital, Tay Carlito. Kuan man good na hit-and-run man siya niya 50-50 ang iyang kahintang. Huwag kung dili siya maoperahan dayon, posibleng ikamatay niya ni. Unsa? Nagkinahanglan ko sa imo ang tabang, Tay, aron maluwas ang akong bana nga si Carlos. Sa usa ka kondisyon, Tay, mutabang ko kutob sa kong mahimo. Apan ubos sa usa ka kondisyon, Nelia. bisan unsang imo ikondisyon ako, Tay. Lamang maluwas si Carlos, ako ka na buhaton. Thank you, Lord! Gabisag naligsan ka, Carlos, my friend. Pero luwas ka lang yapon. Og niya, nagagawas ka na sa ospital, makapauli ka na sa inyo. Wala kay Sayas Box, my friend. Luwas man tuod ko, pero naputol gid ang usan nako katiil. Importante, buhi. Himsok ng yapon. Wala lagi mo ba nimo sa pagkuha nako sa ospital si Nelia? Kuan, kining. Sultihin na lang ko tinuod. Bay Sayas bay, my friend. Kulbaan na bay ako. Ay! My
My friend. Oh. My friend. Huwag mo galing ipahulong yung tricycle. Paminaw, Carlos, my friend. Sultihan ko ikaw sa tanan. Unsa? Mo ka rin nahitabo? Oh, Carlos, my friend. Silya. Tuwa na ipon ni Sir Bogart. Ang dato nga tiguang nga big time nga punto sa buwangan. Oh, Carlos, lakip na ang imong mga anak. Si Dorime pa sulatido. Silang tanan yun. Dada ko silang Sir Bogart. By sayas, my friend. Karon dayon. Ah, okay na. Napindutan ako ang doorbell. Ah, Carlos, my friend. Carlos, my friend, ano? Makita ko kayo din sa gamay nga. Gingi, dininda kong gate. Ang akong mga anak. Malipahin ka sila nga nagduwa sa playground ni Sir Bogart. Butang nga dili mo gyud ikahatag, Carlos, my friend. Kay payag rin taon na inyong pinayanan. May kayong yuta. Haruhay ang ilabag puyo din. Uy, iskinan. Ah, si Sir Bogart ka na o kang imong asawa nga si Nelia. Ayo kay nakagawas ka na sa ospital, Carlos. O sir, huwag niya. Ni ako kay kuhaon akong pamilya. Wa mo ba niya makita ang imong mga anak, Carlos? Malipayon ka silang nagduwa din sa kumasyon. Ikahat sa ko ang tanan lang paginahanglan. Kaya ko kayo silang paeskwelahon sa mga mahalong eskwelahan. Samtang ikaw, kung sa mahimo mo sa imong mga anak. Sir Bogart, Mapalit ko ang tanang luho sa mga asawa. Ang santok na sinilya. unsay ka niya to? Kaniat, gumikan kay ako na sinilya karon. Ako na iyang bana o asawa ko na siya. Asawa ko siya. Asawa na ko siya sa balaod tungod kay pinakasalan ko siya. Ako na ang balaod, sukad nagibayaran ko og dakong kantidad ang imong pagka-hospital. Bukti sa imong kaluwasan. Ikaw di ang bayad sa ospital? Oh, ako. Og miuyon sinilya sa kasabutan sa usa ka kondisyon. Lamang maluwas ka sa kamatayon. Unsa? O ganon patas, Carlos. Hatagan daw sa kau kondisyon. Unsa ka na? Makuha mo pagbalik kay mong pamilya kung madato ka na o mahimo kang milyonaryo. Sir Bogart, Good luck na lang sa mong pagpaninda og saging o sa mong pagpanauray og dali sa buwangan. Naraog kang mahimo ka bang milyonaryo. Sige, Lilia. Istorya mo si mong bana kanil. Kanyanto. Carlos, Lugutan di ka. May pagdugan. So, dayon sa kwarto. Carlos. Mana ko? dili asawa ko. Salamat nga luwas ka na. Buhaton ko ang tanan lamang makuha ko kamo pagbalik nila. Asawa ko. Lauman ko ka na. Turon, pinaypay. Bananakyo. Turon mo diha. Turon, pinaypay. Bananakyo mo diha. Halos gipatay-patay ko ng akong lawas sa pagpanalbaho. Abtanan ako gabi is papanindig saging. Pero gamay pa kaayo ang akong natigo. Imposible gid siguro nga mahimo kong malinaryo para magkuha ko pagbalik ang akong pamilya. Dili ko mahimong milyonaryo. May bata ka nakila. Ay. Uy, nagbahag ka naman, Gol. Panuhutan ka. Daw ka naman ka. Naghilak man ka.
Ano man ka? Gusto manggod kayo. Mo ba? Dali. Kaon ning mga saging ako gitinda. Wamang ko'y kwarta. Sagdi lang god. Pre na lang na, libre na lang na para nimo. Kaon na kutob sa may mo. Aron mabusog ka. Sige. Bangag sa ilong. Kata ko baglamoy ng pata. Uy, madunlan ka dong. Natukan ka. Tamayo yun, no? Biyaan tao na ka. Pagpalit sa kog ay shooter para makainom ka. Biasa ka, ha? Dong. Yan ang ay shooter, dong. Uy, Salamat. asa naman talagang king saging akong tinda, dong? Naurot na ko. Katong tanan? Kanagan na to? Sprikitik. Sprikitik? Gutom ko. Sa katuig ng kong way kaon-kaon. Unsa? Suko ka? Waman. Nangaw tagay ko sa kong uho. Pero okay lang. Importante, busog ka. Ang taong butan, doon ay ganti. Niyaw. Ano man eh? Tunol man ka? Ano man eh? Pana. Ay, di ni mao. Kini di ay. Kutan ako subugan. Dala. Hala. Buwang ka na sa manok para tari. Kurik, kik. O gang tanan nga manok. Ngayon mong tarian ini. Siguradong mo daog. Binuang. Di, ginina ko. Sagad buhaton kay. Manaramang ko unta. Manara ko sa kasing-kasing nga naulipon sa kugma. Ako gud si Cupido, ang prinsipe sa kugma. Ikaw? Si Cupido? O lagi, pero luoy mo ko ni mo. Mong, gisuwayan ti ka. O pasado ka. Mong, imo na ka na. Kay mao ka na ang yawi, aron mabawi ni mo yung mga asawag mga anak. Ilong sa bangag. Unsa? Sige, bye. Kalit siyang nawa sa kong atubangan. Binuang. Gitiawan na siguro ko. Lawom na ba kayong gabi eh? Mingaw kinidapita. Uli ko eh. Diyos ko, salamat. Midaog na ang akong gitauran og buwang sa manok. Sa gunso na kini. Ugwa pagin mapildi. Tanong my friend! Papren! Wang ay! Daog na sa dingin mong kanang gitauran og buwang. Buwang sa kaning manok ba? Bisan pagbiya. Biya kayo kay lupi kay stapat kay gamay alam. Pero binasa daog yapon. Stipleri sa nang baba ni mo hilom sa. Dali ako. Saan? Sayas, my friend. Oo. Saan? Dili ni Buenas. Sayas, my friend. Gilo ka sa kundunggan eh. Doon kayo mong baba. Usam tayo puti mo ipasabot, ha? Ako din ibuhat para ko'y makadungog. Usam din eh. My friend. Tungod ni sa buwang nga hinatag ni Cupido. Cupido? Cupido ang prinsipe sa kugma. Dili Pido-Dido. Cupido, ha? Prinsipe sa kugma. Basta, taas na nga sugilanon. Pero ingon siya, matod niya. Oo. Na ang tanang manok na akong tauran ni maong buwang, dili yun mapildi. Binuang! Binuang! Ay, kusog na ko. Kalitan ko. Sumahawat. Sobra sa napo naman ang ako natauran sa mong buwang. Ug ang tanan pulos na kadaog. Biin! Bitaw no! Karaan. Di ba? Di ba may mga manok man ka sa inyo? Ana, bitaw na. Kayo, pero napalo. sayang man to. May melantos ka, ha? Pagkuha dito. Ha? Karang laki nga manok. Ha? Laki nga manok. Saan mo? Saan pa? Ato itari. Tauran ako sa maong buwang. Ipusta ko ning tanan. Kining tanan suhol sa pagpanaod na ako sa buwang. Talaw tag mo salir. Tira ba? Yes! Bidaog ta, Carlos, my friend! Bidaog ta! Di ba? Tama nga! Atong itari o balik ang manok.
itudo na to ang pusta. Usa? Kadako sa tong daog, Carlos, my friend. Mga ti, amoy kapito na itong ibalik-balik sa pagtari ang atong manok. Saya. Pastilan kapito, yun bidaong. Huwag samad. Huwag tatsa. Gusto ka sayas, my friend. Gusto gid ka. Karon, mutuo ka na sa kong gisulti nimo bahin sa maong buwang. Oh, Carlos, my friend. Oh, karon. Yan ang palang tawan ginako. I see the future. Nga mauna ka na ang tubag sa imong panginahanglan nga mahimo ka milyonaryo. Matibo ko na pagbalik sa imong pamilya. Hinaw-taunta ba sayas, my friend? Hinaw-taunta. Hinaw-taunta. Today, sunod buwan. Derby sa syudad. 5 cocks. Ha? Wato ta. Wapil ta sa entry. Itari ta nga akong mga manok na Bisaya. Derby? Dako ang bayad sa entry, ana. Kay 5 cocks man na. Pero kung mo champion, dako gyud kayo ang premyo. Sigurado nga mamilyonaryo ta. Sige. Magtigom ko. Muna itong buhaton. Ha? Okay na, Carlos, my friend. Ha? Ready na nga itong mga manok alang ng derby. Saan? Suod ng entry. Nakabantay ka. Pati na. Nakabantay ba ka? Sayas box. Nga naman. Daghan ka na nga tawa o may BNB na to. Kay lagi ko no. Klaro kayo ng mga Bisaya nga itong mga manok. Di gid rasa. Bisaya. Klaro, Bisaya yun. Mao yun. Pero, samot na itong insect nga. Kuhan? Itong insikon ba? Oo. Insikwakang nga. Kuhan? Kinang Sir Bogart. Atong tiguang dautan. Pero tingin katawa. Dako kayong ang bihak-hak dyan eh. Mura yun. Tambalos-los. Pasagdi siya eh. Pahala siya. Nagsalig mo na siya. Yung mga espiso kay dugo ang kaliwat sa iyang mga manok. Mga winning line ba? Pang derby yung mga klase. Pero may siyang mo champions derby. Sige lang. Iampo ta lang sa Diyos nga mo champion ta karon. Karon mabawi ko niya ang akong pamilya. Ayas! Yes! Yes! Ikaw na sabta, sayas bay! Carlos, my friend! Kung ikaw pat, tagatong higayon ang atong pagdaog. Usa na lang kadaog. Mo champion na ta! Tirod yun! Maskang na ka! Maskang ka nga! Sa friend! Oh, my friend! Patay! Sir Bogart. Okay. Si Sayas o ang hilaw kong umagad na si Carlos. Kamu yang meeting sa ako, champion. Oh, Sir Bogart. Kami. Nasa ato ka, ang atong mga manok na magsaka. O ang mudaog ba ay mo champion din? O kung kami ang mudaog, Sir Bogart, anda mo bang tumanon ang imong gisaad nga makuha ko ang akong pamilya gikan nimo agong asanan? Oh, Carlos, tungod kita kung di prinsipyo. Marugan o tumarong kisulti. Pero imposible na magpildi ang manok sa iyong manok. Kaya nga akong manok, husto sa vitamina. Gani, di-injection para akong mga manok. Nabisan og mapuno na kinsa sa mad, padayon na musukol o mudabok. Pwede lang kung mamatay. Unsa? Kesa inyong manok, Bisaya na gamay pa kayo. Sultihan ko ikaw, Sir Bogart. Tuway dako nga makapuling. Kiro, sige. Kung madaw ang inyong manok, punan ko pa og 5 milyon ng iyong taog. Kung di na ko magsabog-sabog pa ninyo sa tipo ko kung kinabog. Og ni apa, do Carlos do. Tatay. Kung mudaog mo, patuloy kong usap. Og dawaton talaga nga akong umagad og irespito. Tatay Carlito. Tuloy ko. Di mani nang inyong gisulti ha? Tay Carlito, Sir Bogart. Pero kung mapildi ang iyong manok sa akong manok, himuon ko ikaw nga tig-ilo sa akong lubot sa tibuok mong kinabuhi. Unsa? Na. Girapido na. Sa pagyagyag sa atong manok, ang ilang manok, Sir Bogart. Sigurado na nga kita ang bunaong. Wala. Kwarta na. Ginoo ko! Kikulata pa kayo atong manok sa ilang manok! Sir Bogart! Agoy! Nalagpot kini! Kalma lang. Ang mga! Taksi kain! Buwak sa amin sa uirahan sa kakusog na musyapol silang manok!
Mapren. Mapildi na kita ini, Carlos, my Ayaw friend! kabalaka, Mapren. Ayaw kabalaka. Ha? Nga naman! Huwag ka makabantay. Bisan giunsa pa sa ilang manok o siyapol. Sulatan nga itong manok. Pero bisan kamay. Huwag yung kinimatoy eh. Ha? Huwag sama na nga itong manok. Uy! Gusto! Ha? Pidi! Ha? Oh, Jaja, Bidi? Pitaw na! Oh. Mga kalma lang. Dalawa. Gikapoy na ilang manok sa pagsiyapol. Ang ato na sa manok. Ang misyapol, dalawa! Oh, wah! Hala! Oh, miayag sila manok! Dalawa! Hala! Hala! Oh! Oh! Patay! Hala! Sikirin ang ilang manok! Og naglagpot ang uhin eh! Hala! Kitang! Yes! Pakuha ko na pagbalik ang kong kasawag mga anak! Milyonaryo na ta! Natapos ang RMN drama nga bahalag saging basta kay labing og ayaw kalimot pag-subscribe sa aking YouTube channel og i-like ug i-share. Daghang salamat.